Karon adlaw sa Huwebes sa ikanapulo nga semana sulod sa tuig. Mangutana kita kung unsa gayud ang tukma nga atong mahimo ug hangtod asa kutob nga makahimo kita sa walay pagpakasala. Kinaiya kini nga nakapasubo kang Hesus diha sa ebanghelyo karong adlawa. Kalagmitan buot kitang masayod sa tukma gayud kun unsa kita kadautan sa walay paglapas o unsa kadyutay lang ang atong himuon ug sa gihapon makaingon kita nga paigo na ang atong gibuhat. Nahimo kita uyamot, mediocre. Nagtawag kanato si Jesus nga mulabaw kita sa unsay kasarangan ug dumtan gayud nato ang dautan sa ingon likaya nato kini kutob sa atong mahimo. Higugmaon gayud nato ang maayo sa ingon nga ang bisan unsang kahigayunan nga makahimo kita unsay matarong mapuno kita sa kalipay. Ang paghigugma sa unsay maayo magdala kanato ngadto sa presensya sa Dios nga mao ang tinubdan sa tanang kaayo. Pamalandong. Sa akong pagkakristohanon, gitawag ako sa paghimo ug mas labaw pa kaysa kasagaran. Nagbuhat ba ako sa ingon? Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Bisan karon, inigbasa nila sa balaod ni Moises, gitaptapan gihapon ang ilang mga salabutan. Apan kini gikuha na sumala sa giingon sa kasulatan. Tangtangon ang taptap ni Moises inigatubang niya sa Ginoo. Ang Ginoo niining pahayaga mao ang espiritu ug hain gani ang espiritu sa Ginoo anaay kagawasan. Busa kitang tanan dili tinaptapan ang nawong mularawan sama sa salamin sa himaya sa Ginoo ug ang maong himaya nga nagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu mag-usab kanato ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Busa wala kami kawad-i sa kasibot kay ang Dios sa iyang kaluoy naghatag man kanamo niining trabahoa. Kay kun wala hisabti ang ebanghelyo nga among giwali, ang wala makasabot niini kadturang wala mga luwas. Dili sila mutuo niini tungod kay gibutaan man sa daotang Dios niining kalibutana ang ilang mga hunahuna aron dili sila makaila sa kahayag sa maayong balita mahitungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Kay ang giwali namo dili ang among kaugalingon kundili ang Ginoo nga si Hesukristo ug nga kami inyong mga sulugoon tungod kang Hesus. Ang Dios nga miingon, gikan sa kangitngit mudan-ag ang kahayag. Mao ang Dios nga nagpadan-ag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing aron paghatag kanato sa kahayag sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdan-ag diha sa nawong ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Haduol gayod ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlokon kaniya, ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta ug ang katarong mudung-aw gikan sa langit.
Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan ug ang kaluwasan diha sa iyang pagaagian. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubut-on sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseyo. Nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto. Ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katawo taralon ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo ang imong isig katawo, biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kun may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes motugyan kanimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan. Ug timan-i, bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.